We are thankful to God also. Sa usa ka Facebook Live sa Bureau of Customs Port of Zamboanga kaganyang buntag, gipisat sa excavator ang balor 395 million pesos nga smuggled nga sigarilyo human gibasa og tubig. Ug dayon gilabay sa basurahan aron dili na kini mapuslan pa. Atol sa usa ka simultaneous public condemnation activity nga gihimo sa usa sa mga bodega sa BOC nga nahimutang sa Barangay Baliwasan, Zamboanga City. Ang pagguba sa mga kontrabando gisaksihan sa mga representante gikan sa Commission on Audit, LGU Zamboanga, stakeholders, partner agencies ug uban nga ahensya sa gobyerno kundi dunay kalambigitan sa pag-ihap sa mga kontrabando nga gipangdaot. Ang mga gipangdaot gilangkuban sa kapin 11,219 karton sa master cases nga sigarilyo kini kabahin sa mga nakumpiska nga mga kontrabando niya itong milabayng mga bulan ato sa anti-smuggling operations sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi. Subay sa report sa Bureau of Customs, kini na ang ikaduhang condemnation activity karong tuiga. Kaniadtong bulan sa Mayo 2022, gipangdaot ang balor 110 million pesos nga mga smuggled nga sigarilyo. Sa aktibidad, gipakita sa Bureau of Customs ang ilang kamatinud-anon sa pagukod sa mga illegal nga nagapayuhot ug mga kontrabando sa Sambasulta. Kuyog usab sa ilang operasyon ang mga personahe sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, Philippine Marines, Philippine Navy, National Bureau of Investigation, Joint Task Force Zamboanga, Bureau of Fire Protection, Philippine Drug Enforcement Agency, Bureau of Internal Revenue, Commission on Audit ug lokal nga gobyerno. Gipaniguro sa task force nga prosigido sila sa ilang misyon nga maundang na ang pagpalusot ug mga kontrabando nga ipaagi sa kadagatan sa Sambasulta. Ang Port of Zamboanga nakatala og kapin 500 million pesos nga kantidad sa nakumpiskang mga sigarilyo sulod sa usa ka tuig subay sa direktiba ni Commissioner Yugi Filimon Ruiz ug kamanduan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga palig-unon ang mga pulisiya o mekanismo batok sa mga kontrabando ug iduso ang tinuod nga panerbisyo aron makita sa katawhan ang ilang kamatinud-anon ug wala sila'y gitago sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.